Alright guys, si Mayor Dodong Nasad ni and welcome sa itong pinakaunang episode sa Singular Taken! And syempre natin pinaka-special na guest. Syempre isa ni sa mga actually idol na ko ni siya before and na-meet na ko siya. Karon dili na. Isa ni sa mga idol na ko before and syempre makita naman niyo 'di ba? Oo. Basa pang buhok, 'di ba? Murag igora siguro ni basa-basa sa tubig ba. Pinagandaan ba wala naman pod? Wala. So unsa lang lugar nung basa man ang buhok nato ron? Kay basa man ko. Ha? Basta ang buhok. Ang buhok. Oo, ang buhok. So ayun nga. So muna siya tang special guest today. Ikaw na pala sa imo galingon, go. So ako si Julie Salmasan. Ba't natawa ka? Ano sumpang? Ha? Julie Salmasan. Oo. Pila edad? 19. 19. 19 na tong May 7. May 7. Oo. Uy, belated happy birthday ah. Yawa ka. Ay, wala din ta ka na-greet. O, di karon na lang ta kay-greet. Happy birthday. Ito ko madawat. Julie, unsa gikabisyan nimo as of the moment? Kasi mga laing gikabisyan nimo as of the moment. Mga video, Video. mga vlog, yung mga memes. Actually, Memes? Memes. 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 Isa pa jud? Memes. Mga memes. Oo. Actually, gavines ko. Tanawa yung sa kong Julie Salmasan. Nag-eskwela pa ba ka karon la na pod? Nag-eskwela pa. Asa ka nag-eskwela? Sa Liceo de Cagayan University. Unsay grado nimo dito pod? Kaan? Grade 2. Grade. Nari grade 2 sa Liceo? Sa bagay preschool. Kanang elementary. Grade 12. Kamusta naman ang grado nato sa Liceo? Hala, yawa, wala tinabot. Wala ba apil? Tinabot na lang. Apilo na to. Kamusta man ang grado? Kasi ano lang, okay lang or dili okay? Okay lang, bagsak ko nun. Bagsak kunon ka? Oo. Nga naman. Ay muto na jud ko, ingon sila pag gwapa daw medyo slow daw ang tinod ba na dili naman po? Depende kung study ka or dili. Di mo mag-study good? Di nga ga-study. Oo, saya lang. Kinsabay isa sa mga na mo karon ka ng mga inspiration sa imong life. Karon, Oo. akong family. Family, Kay kuan kasi sila, gabing paningkamot. paningkamot. Tas so dapat ako maningkamot pod ko. Like unsa pod? Maningkamot og kuan. Maningkamot og? Ayun nga, actually isa ni sa mga pinaka sikat karon nga pangutana sa tibuok Pilipinas. Say nimo, vital statistic nimo. Kuan, higda lang. Higda lang? Kuan, secondary wala ka. Wala ka ba sa sokod? Okay lang ba sokdo nato dili? Ayaw lang. Nga naman, Kay basit magsakit. magsakit. Nasakitan na ba ka? Kanang gipangbian sa mga uyab. Ay oo, syempre. Oo. Nga naman. Isa yung mga rason nga nang gibiyaan ka. Nagkuan. Ikaw ba ang nibiya o sila ang nibiya? Walay closure among pagbulag. Walay closure. Okay, nagkuan man ko. Nakoy sala. Kay sala. Oo. Aside sa vlog Julie, unsa pala ang ginabuhat nimo as of the moment? Kanang mga mga other gikabisihan, mga businesses, chore ba mga anana? Wala. May murag video good. May marag video. Tambay sa balay. Sira kag tambay, kaon. Pero Sige kaon lagi ra nambuk. kabalo bang ko, ngan storya. Kabalo na ka. Nagparimay na ako ba sinalimot ka? Okay. Naaba kay ka ng talent nga pwede nimo ma-share sa amo ala. Kahit short lang na clip. Unsa bay talent nimo? Mas better siguro sa may gusto nimo na talent mo, kanta or mo sing? Yawa ko. Unsa ba? Or mo dance nga mo sayaw? Wala ko'y talent sa sayaw. Wala kay talent. Wala ko'y talent sa tanan, wala talent. Video ra jud. Video Okay, lang. may mga vines. Oo. Nga Okay, sige. Since gay mo kag vines, unsay masample nimo? Oo, since gay mo kag mga vines, unsay masample nimo sa sa mga viewers nato nga vines? Unsa man? On the spot, go. Hoy ex, gabiga ka samtang uyab patanyawa ka. May inato gid no. Boss ang nyawa. Okay, so eto na nga, wala jud kay talent. Wala ko'y talent. Gipanganak pa ka kung wala kay talent? Ikaw na kay talent. Naa. Unsa man? Kaya na kumukha og mic kani nga mic. Kana daw. Sample nga. Okay, so eto na nga. Proceed ta sa to ang pambansang tanong. Woo. Okay, take to. Alright guys, so proceed ta sa pambansang tanong. Woo! Okay, so ito na nga yung pambansang tanong sa ato ang mga viewers. Single or taken?
Single. Single. What may Para asa man na? Pila nakaka or ano sa ba choice ba nimo nga mahimong single or Choice karma? na ako. Choice nimo? Lo, sakita sa karma. Ay, murag, Oo. murag karma nga. Murag karma, jud nga. Murag karma jud. Nga naman. Nakoy sala. Ha? Nakoy sala. Oh, unsa bay sala nimo? Secret. Secret Sala na sex? ka, okay, Nag-cheat ka, katul. Katol. Pero ano, unsa bay rason? Unsa bay rason sa mga girls nganong ga-cheat ang mga girls? Gwapo. Kita sila gwapo. Ang pangutana, Choice nila. choice nila. Choice na mo mag-cheat nga na. Pero nagmahay mo ko. Nagmahay ka. Ano? Paano pag balik siya? Di ko. Ano man? Char lang. So, dili na ako ganan sa yaha. Plano ko igbalik. Wala na kay plano. Oo, chat lang. Pero balikan sa dili na jud ka. Dili jud. Never. Never. Igat-igat lang. Iba po ang talent. Okay. Pila nakaka months or years na baka nga single? Mag 1 year na. 1 year na. Sa 1 year, kamusta naman ang 1 year being single sa 1 year? Okay ra, mas bet. Mas bet Okay. kay Kuan, murag, di man sa ingon nga ni Asinso, no? Murag, na-jud ko yung na-prove sa kong self ba nga, murag mauna jud murag sakto jud yung decision nga. nga mahimo na lang kang single. Oh, what if tagaan kag chance ni Lord? Oo nga. Tagaan kag isa ka laki para makauyab na sa kabalik. O what if lang pa Depende sa feelings. Oo, Kung depende naay sa ko an, feelings. Unsa may type nimo sa isa ka lalaki? Type nimo ha? pwede Type O? Ha? Naka-black, nakahawid og mic. Unsa ba? Pasok ba ko sa standard dili or over standard ko? Over. Over standard ba? Oh, Okay. Boss Ok. Boss Ok. Ang unsa? Ang lawas. Boss Ok ang lawas. Boss Ok ang lawas. Kanang gusto nimo kanang naay kanang Ayaw po na murag bulldog. Uy, murag lain. Kanya murag anak kulawas pa. Gusto nimo kanang mga inani lang na yung mga abs ana lang. Sakto lang jud ka nang basta ayo ng bulldog kay. Murag di ko ganahan. Di ka ganahan sa bulldog. Mga ano lang nimo, mga favorite kanang ano nimo, ideal nimo nga height, mga 5'6", mga inana. Kay Kuya Berry. Kay Kuya Berry, mga 5'9" man siguro na siya. Gusto niyo 5'9", mga 5'9" footer mga inana. Pwede Japon. So pag mag-uban mo, mura kag manghud. Okay ra, basta Okay kay ra sa taas imo. siya. Basta kay taas. Wala na good if taas ang bahay niya putot ang laki murag kuan. Sa bagay, mura sa gauban og gasol, unsa ba? Aside sa taas, masculine, kanang maskulado gamay sa pelain. Nga pong naipangandoy sa kinabuhi. May pangandoy. What if ikaw yung pangandoy? Okay la ba sa imo? Wow, okay kayo! Kiat! Kayo! Function ng brain cells. Pag ba, meron lang ikakapal-kapal. Pero kauyabon na bi ako ba? Ba, kaya mo Please. na ka. O, bas hindi ay. No? Basta hindi makakita ko dari. Laban di ko sa kumahuman. Kung makakita man gani ko kuya. No? So, wala ta kabalo, di ba? Basin after this episode, so, makauyab na din ka. Would you remember us if ever ba makauyab ka o basik imo namin kalimtan? Wag na ako gikalimtan akong barkada mong sige may kaway sa una. Lagi kay ingon mangod sila ang babae daw pag makauyab daw ang babae, ano Dili daw? tanan. Dili tanan. Pero isa kanila nga mulimot. Priority jud akong friends. Since naman tayo mga viewers around the world, actually around the world to siyempre international atong YouTube channel, di ba? Mayor Dodong. Yeah. Oo. So since naman tayo mga viewers, mali nato na uban diha nga naibog nimo or unsa ba galing. Mali nato. PM ko. Wait lang, excited kayo. O ba sinay uban din na kanang gusto mag-sponsor sa imuha, gusto mag-invite sa Sponsor sa uyab? mga sponsor. Oo, may uyab. O naay gusto Sa'yo. mag-chat sa imuha na. Ano, ama kanila pwede ma-contact Facebook, TikTok, unsa ba ng mga other ni mga social media account. Unsay Facebook page nimo? Julie Salmasan, gahimo og mga memes kung nakaila mo sa ako. Oo. Adox. Tapos sa YouTube na ba ka YouTube? Yeah! Sa YouTube channel nimo? Julie Salmasan. Oo, Julie Salmasan Japon. Na ba ka TikTok ba ka? Yes. Unsay TikTok nimo? Ay, Julie Salmasan, dyan pa na akong TikTok. Guys, Julie. please, follow ko ninyo sa akong Julie TikTok. Salmasan Japon nimo TikTok. Pila na ba yung followers nimo sa TikTok? Yapi, gamay ra kay sis. Gamay pa. Murag, road to Road. 12K. Guys, okay lang ba taga nato siya 15, baski ano lang, mga 20,000 followers after this video pag makita niyo. Mali nato, siyempre natay mga manyak din ang mga viewers, di ba? Unsa pa ilain na ba ka Instagram? Naa. Sa Instagram nimo.
Para ma-follow ka nila, di ba? Basta guys, sa mga gusto mag-follow kan Julie Salmasan, follow niya Facebook page, Julie Salmasan. Ang iyang YouTube channel, same name, Julie Salmasan gihapon, as well as sa iyang TikTok, Julie Salmasan gihapon. Question, Julie, dako kay nga opportunity nga nakauban ka namo sa among pinakauna nga segment, di ba nga, single or taken. Siguro, basin natin yung mga basher din na nga gapang lantaw, basin makaingon sila nga ni Bastos ta ka, nabastos ba ta ka? Wala naman po. Wala naman po ka na-hurt sa tong interview. Wala, nice kaayo. Nice kaayo. Again guys, sa mga wala pa nakapollow kan Julie Salmasan, follow na lang ninyo, and then thank you so much sa inyong paglantaw ni na video. And guys, this has been your one and only Mayor Dodong. See you sa ato ang next episode. Bye!